Gipahigayon kagahapon ang public hearing sa Committee of the Whole may tungod sa proposed ordinance, an ordinance regulating the conduct of activities, programs, and festivities in the 51 barangays of Usami City nga gipahigayon kini sa Asinso Usami Session Hall. Ang maong public hearing ang gitambungan kini sa mga business sector, private organization, mga barangay kagawad ug pipila ka mga barangay kapitan sa 51 ka barangay sanglit ang mga barangay kapitan adunay official travel. Ang nasangpit nga proposed ordinance nagpunting kini sa mga barangay nga magpahigayon og mga activity nga sa dili pa ang pitsa sa kalihukan kinahanglan nga mangayo daan og permit sa opisina sa mayor 7 ka adlaw sa dili pa ang activity tumong niini aron pagsiguro nga luwas ang tanan nga katawhan. Si Barangay Kapitan Bert Gomez sa Barangay Maningkol oyon siya sa maong proposed ordinance aron usab safety ang katawhan ug mapasalamaton siya ni Usami City Mayor Attorney Andy Wuminal Jr. nga ang tumong sa maong ordinansa kayuhan sa tanan. Pasalamat po sa LGO na pinangunahan ni Mayor na maayo ang iyang proposal na ordinansa kabahin sa ining ordinansa nga bahin sa mga activities kay usa na gibantayan po namo nga maningkamot po mi kay nabi mga penalty in kaso og di may makatuman sa maong ordinansa kinahanglan nga amo yung i-monitor jud og kinsa tong mga private sector nga mananghid o kinsa to mag organisasyon nga naay mga feeding kinahanglan yun i-monitor jud namo sa barangay kay usa na kay kinahanglan jud mangayo jud permit kinahanglan mo endorsement ko sa barangay para permit sa LGO ni Mayor. Sa ko anong side medyo okay ko nga maong ordinansa kay ang pinitweet man jud to ang kuan man jud ang barangay man jud mga barangay activities. Si Barangay Kapitan Bert Gomez sa Barangay Maningkol. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.